Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlaw adlaw ta nga Biyernes, pitsa 22 niining bulan sa Enero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag. Sa DYAG Haperidyo Sagay, madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo, madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan pagkadako sa gugma mo, O Diyos. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, dili ko kini masukod ug matuka. Bisan dunay kapakyasa, apan wala mo ako gibiyaan. Imo kong gitabangan o giampingan, o padayon mo akong giatiman. Kinsa ko, O Diyos, nga imong gimahal, dili ko tapos nga imong unungan. Pagkamaayo mo, maluloyon ka, matinabang ka, oktobora sa dakong gugma. Pagkadako sa gugma mo, O Diyos, dili ko kini masukod ug matuka. Bisan dunay kapakyasa, apan wala mo ako gibiyaan. Imo kong
gitabangan o giampingan ug padayon mo akong giatiman. Kinsa ko o Dios nga imong gimahal, dili ko takos nga imong unungan. Pagkama sada kong gugma, kinsa ko o Dios nga imong gimahal, dili ko takos nga imong unungan. Pagka maayo mo mahigugmaon ka, maluloyon ka, matinaban ka. Oktubura sa dakong gugma, oktubura sa dakong gugma, oktubura sa dakong gugma. Pagkadako sa gugma mo o Dios, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o galan usab nining ato mensahe. Kung balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 9, versikulo 35 hanto na sa versikulo 38, giingon din eh. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maimbalita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila daw mga karniro nga walay magbalantay. Busa giing na niya ang iya matinunan, daghan ang anihon apan diutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani niini. Mao kini nga ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kinigiuluhan na luoy si Jesus sa mga tao. Magampo ta og manghilom lantanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, aniya na usab kami karon. Migahin na usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balaanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong aron as kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton o nga kaming tanan makabaton gayod sa kadasig o kalipay diha sa among pagpangalagad kanimo. O akong giampo Dios nga ikaw padayon nga magpanalangin kanamong tanan nga makatauhan nga nag-alagad kanimo, ilabi na sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo o manghalad tabang o donasyon alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sila mapag-ampo nganhi kanako og alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sila matiknisyan, og panalangin ni ang tanan nimo mga alagad nga nagwali si mong pulong sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Og pasayloa kami sa among makasalanan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makaigsunan kinigiuluhan na luoy si Jesus sa mga tao. Maluloyon kaayo mga igsoon ang atong Ginoo. Ngani ang tanan nga mga tao nga midangup kaniya iya gayong gikaloyan ug ang tanan iya gayod nga giayo gikan sa ilang masakit ug mga balatian. Dihay paralitiko nga wala kabangon giayo sa Ginoo. Dihay babay nga gitalinugan o dunay kanser sa matris
Nag-anto siya sa iyang sakit sulod sa 12 katuig, siya giayo sa Ginoo. O diha say bata nga patay na, apan gibanhaw sa Ginoo. Dihay duha kabuta nga mitawag sa Ginoo, mingon sila, anak ni David, kaloy iin taon kami. O gihikap sa Ginoo ang ilang mga mata, o nakakita sila. Diha say amang nga giyawaan, giabog sa Ginoo ang yawa, o naayo ang amang. Neneng bahina makaingon kita nga ang Ginoo, manggiluloy on gayod. Maluoy siya nga magsudong sa tao, nga dunay sakit o balatian, mao kana nga iya gayong ayuhon ang mauntao. Og hangtod karon mga igsoon, ang atong Ginoo Jesu Kristo manggiluloy-on kaayo. Siya nakakita sa imong kahimtang karon. Ikaw nga dunay balatian, ikaw nga dunay sakit, nakakita ang atong Ginoo sa imong kahimtang karon. Og ang atong Ginoo andam sa pag-ayo ni bisan kinsa nga motuo og musalig kaniya. Ang importante lang mao nga kita magpakiluoy sa Ginoo. Aron nga sa kanunay kaluy-an ta sa Dios og atong maangkon og madawat ang milagro gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Nanita sa atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo kapitulo 9, bersikulo 35 hangtod na sa bersikulo 38 giingon dinhi. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran og kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga og giwali niya ang maimbalita bahin sa paghari sa Dios. O giayo niya ang mga tao sa tanan nilang mga balatian o sakit. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 35 giskutan nga giduaw ni Ginoo Jesu Kristo ang tanan nga makalungsuran o kabaryuhan dito sa Israel. O ang tuyo sa Ginoo nganong iyang giduaw ang maumakatauhan tungod kay gusto siya nga silang tanan mawalihan sa pulong sa Dios. O ang gibuhat sa Ginoo siya nagapanudlo dito sa ilang mga sinaguga. Og ang giwali ni Ginoo Jesu Kristo ang mahitungod sa paghari sa Dios. Og sa maong pagwali sa Ginoo mga isoon, nagapanambal usab siya, nagaayo siya sa mga masakiton. Og mo kini angay nga buhaton sa mga tao nga magpagamit sa Ginoo nining atong panahon karon. Nga gawas nga ikaw magawali sa pulong sa Dios. Gawas nga imong ipasabot ang kamatuoran ngadto sa makatauhan, kinahanglan mo himo usab kita og mga pag-ampo ni atong mamasakiton tungod kay daghan sa atong panahon karon ang nagkinanglag milagro, nagkinanglag kaayuhan diha sa ilang tagsa-tagsa kamakinabuhi. Ug angay nga kita nga makatauhan diin nagapagamit sa Ginoo nga mutuo ta nga hangtod karon ang atong Ginoo Jesu Kristo adunay gahom sa pag-ayo ni bisan kinsa nga modangop sa Ginoo. Namatod pa dinhi mga igsoon sa bersikulo 35 nga sa dihang giduaw ni Ginoo Jesu Kristo ang tanang kalungsuran o kabaryuhan, siya nagapanudlo dito sa ilang masinaguga o iyang giwali ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. O iyang giayo ang mga tao sa tanan nilang balatian o mga sakit. Pagkanindot nining gibuhat sa Ginoo mga igsoon, walay dapit nga iyang gisayloan, kundili ang tanang kabaryuhan o mga kalungsuran giadto gyud sa Ginoo tanan o iyang giwalihan kini sa pulong sa Dios. Mausab kini ang aton tinguha nining akong pagwali din sa radyo mga igsoon. Nganong nga kita nagatingog sa dagha masibyaanan sa radyo tungod kay gusto ta nga mawali ang pulong sa Dios, dili lang sa usa ka dapit, dili lang sa usa ka istasyonan, kundili sa daghan nga masibyaanan kay ang aton tuyo mao nga daghan pa makatauhan nga mawalihan sa pulong sa Dios. Ngani kini aton pagwali karon sa radyo, madungog na usab kini pinagi sa YouTube. Ato kining gituyo aron nga ang ato makaigsuonan nga tua sa laing nasod o kahakato ato makaigsuonan nga dili maabot sa atong pagwali pinagi sa radyo nga sila usab mawalihan pinagi sa atong pagwali sa YouTube. Ngani nagpatabang ta sa mga sikat nga mga YouTuber mga igsuon sa mapananglitan sa Secure TV, Tris Buhakak, Lola Winding, Tinchan ug uban pa. Aron nga mapaila-ila kining atong YouTube channel, aron nga tungod niini madugangan pa ang makapaminaw sa atong pagwali pinaagi sa YouTube. Kaya ang aton tuyo mga igsoon nga mag-abot ang pulong sa Dios ngadto sa daghan pa kaayo nga makatauhan nga mahiligon usab sa internet. Kay dili lang ang mga pagpakatawa may importante sa kinabuhi sa tao mga igsoon, kundili labaw sa tanan ang pinaka-importante mao kining pulong sa Dios nga mapugas sa kasing-kasing sa tao aron nga ang kabag-uhan ug kaluwasan mag-abot sa daghan pa nga mga katawhan.
kay mao kini ang gibuhat sa Ginoo mga igsoon nga wa siya magapabilin sa usa ka dapit lamang kundi iya gayong gisuroy ang tanang kalungsuran o kabaryuhan o sila iyang giwalihan sa pulong sa Dios. O human ang Ginoo nagawali kanila, sila gipangayo sa Ginoo gikan sa ilang masakit o mga balatian. Padayon ta sa versikulo 36. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon o makaluluoy man sila daw mga karniro nga walay magbalantay. Dinhi mga igsoon sa versikulo 36 gisgutan nga sa diha nga nakita sa Ginoo kining daghan nga mga tao naluoy pag-ayo ang Ginoo nga nagsudong sa ilang mga kinabuhi tungod kay masulubon man ang ilang mapanagway ug makaluluoy kaayo nga tanawon. Ang tao mga igsoon basta kay di pa mapugsan sa pulong sa Ginoo masulubon siya tanawon way kalipay sa iyang kinabuhi bisan pa kun siya daghag kwarta. Pero kung ang tao mga igsoon makadungog na sa pulong sa Dios nan makabato na og kalipay ang iyang kinabuhi. Ngani daghan sa ito makaigsuunan, bisa na nga ito makatigulangan nga makaigsuunan, nga mutambong sa ito maeskidyol, matod pa nila, Pastor malipay yun may nga makadungog sa imo mapagwali sa radyo. Makahatag kini kanamog kalipay, makahatag kini kanamog kaligon. Ngani kung di may makapaminaw sa imong programa, kay dugay may makamata, mubati may kaguol, ug mubati may kaluya. Ingon ni anak mga igsoon ang kahimtang sa tao kung siya dili makadungog sa pulong sa Ginoo. Masulubon ang iyang panagway, magulanon ang iyang panagway, makaluluoy kaayo. Busa angay gayod ng pagwali sa nikanlain ng mga dapit, angay gayod nga kini ipadayon. Sama sa akong pagwali, dinhi sa nikanlain ng mga istasyon sa radyo o mga sibyaanan sa radyo. Busa magtinabangay kita mga igsoon, kamo nga nagasuporta nining buluhatuna, mas maayo nga inyong ipadayon ang pagsuporta, ipadayon ang paghatod sa ikapulo o mga halad. Aron nga tungod nini makapadayon usab ako sa pagwali niining masibyanan sa radyo nga atong gitingugan karon. Kay luoy kaayo ang tao kun dili na makadungog sa mga pagwali labi na dinhi sa atong pagwali sa radyo. Kay ang atong pagwali dinhi mga igsoon dili lang kada Domingo kun dili kada adlaw gayod. Nasadya nakita sa Ginoo mga igsoon ang daghang mga tao naluoy siya pag-ayo ngadto kanila kay masulubon sila ug makaluluoy man kaayong tanawon daw sama sa mga karniro nga walay magbalantay. Na makatauhan sa Dios mga igsoon giisip kana nga mga karniro sa Dios ug gikinanglan gayod nga dunay magbantay kanila. Ug ang tigbantay sa mga karniro sa Dios mao na ang gitawag nga pastor. Ug ang usa nga buhaton sa magbantay sa mga karniro sa Dios mao nga iyang pakanon ang maong mga karniro. Munang kinanglan gyud nga makatawhan sa Dios giyahan sa pulong sa Ginoo, tudluan sa pulong sa Dios aron nga tungod nini sila kanunay busog sa pulong sa Ginoo ug sila makabaton sa kadasig ug kalipay sa pagpangalagad sa Dios ug mahimo gayud nga magmalahutayon. Padayon ta sa bersikulo 37 matod pa, busa giingnan niya ang iya matinun-an, daghan ang anihon apan diutay ra ang mangangani. Dinhi sa bersikulo 37 gisgutan sa Ginoo ang sambingay nga giingon, daghan ang anihonon apan diutay ra o gamay ra ang mag-aani. Ang buti pasabot niini nga daghan ang mga tao nga walihanan sa pulong sa Dios apan gamay ra ang nagpagamit sa Ginoo. Sama nining akong pagwali sa radyo, daghan paunta ang mga dapit nga pwede natong walihan. Daghan paunta ang mga istasyonan sa radyo nga pwede natong walihan. Para nga tungod nini, daghan pa kay mga tao nga makadungog sa ato mapagwali, pero gamay ra may misuporta. Gamay ra man ang mitabang, kasagaran gani mga pobre, mga kabos. Mao kana nga di kaayo daghan ang atong mga sibyaanan sa radyo nga ato nawalihan. Kay kun do na pay mo suporta kanato sa dinagko na gyud nga paagi, nan pwede na ta makawali sa tanan nga mga radio station sa Visayas ug Mindanao, ingon man usab sa mga television station. Ato hinumduman mga igsoon nga daghan kaayo ang mga tao nga walihanan, pila ka milyon ang walihanan, pero gamay ra ang nagpagamit sa Ginoo, gamay ra ang mitabang, gamay ra ang misuporta, munang di kay takahunat sa atong pagpagamit sa Ginoo. Nang pangutana unsa may atong buhaton alang niini nga daghan man unta ang walihanan, pero gamay ra man ang nagpagamit sa Ginoo. Ang atong buhaton niini mga igsoon magampo ta ug mo ni gitudlo sa Ginoo
dinhi sa bersikulo 38 atong basahon. Giingon dinhi, busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani niini. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 38, gitudlo sa Ginoo nga aron nga daghan gayud ang magpagamit sa Ginoo, kinanglan nga mag-ampo kita nga mga magtutuo sa Ginoo. Mag-ampo ta ngadto sa Dios nga moy tag-iya sa kinabuhi natong mga tao, nga daghan pa ang iyang gamiton nga muwali sa pulong sa Dios, ug daghan usab ang iyang gamiton nga mosuporta sa buluhaton sa Dios. Aron nga tungod nini, daghan pa ang makatauhan nga madala diha sa tiilan sa Dios, tungod kay luoy kaayo ang kinabuhi sa mga tao kun sila dili mapugsan sa pulong sa Dios. Busa kanunay natong iampo mga igsoon ang kaluwasan sa daghang pangkatauhan nga ang Ginoo magpadala og mga magwawali sa ilang kinabuhi aron nga sila magiyahan sa pulong sa Dios, masayod sa kamatuoran og modesisyon sa pag-alagad ngadto sa Dios nga tinud-anay gayod diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong giingon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw magpakabana gayod sa kinabuhi sa daghang mga katawhan, tungod kay ikaw nahigugmaman ka namo o gusto ka nga daghan gayod ang madala diha kanimo. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buha, tugasi among makasing-kasing o gimo akining putli sa imong atubangan. O panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom o sulbarang among mga problema. Tagbuaw sa budyo sa among mga panginanglan. Bubui kami sa imong mga panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad o gampingi o Diyos ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangini ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan o uban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang mga may balatian nga nag-antos sa kanser, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasing-kasing, tumor sa utok, arthritis, patol, mga grabe ginagmayng mga sakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, internal o external nga sakit, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagi sa kamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakyo ang imong kamhanan kamot. Og ayuha o Dios ang mga masakiton, maluoy ka. Bag-uhaw sa singpit ay imong makatauhan og himo ang antibok pamilya, maghiusa sa pagpangalagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihatag usab ang kalinaw nini among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa mga gubat og kapobrehon. Og amos ang giampo o Dios ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan. Gikan sa silangan, kasadpan amianan ingon man sa bagatan. Humuka o Dios andama ilang makasing-kasing, aron nga sila mahimong matinuohon. O kaloy iyo sa Dios ang tanang ipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. O gitugot usab nga sa matag-adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Biyernes. Ngang imo langit nung tabang, kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay gun kasulay katapusan. Sa ngala ni Ginoo Kristo. Amen. Sa Diyos ay hikapugi doon. Tindogikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. O ihinay pagkurawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Diyos sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong adlaw, Enero 22, adlaw nga Biyernes ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa poblasyon Josepina, Sambuanga del Sur, karong alauna sa hapon sa Purok Mandasigon at bang sa Petron Gasoline Station. Ug amo anha diha mao si Sister Mercy Panso. Og inyo sab nga makuha ang atong lana sa Olibo
sa panimalay ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. Ug mang-adlawa Enero 23 adlong Sabado, ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa Grandstand sa Tagbilaran City alas 8 sa buntag. Enero 24 adlong Domingo, anha sa Cocodine Plaza alas 10 sa buntag sa Hakusalem Street, Cebu City, luyo sa City Hall at bang sa PNB, tupad sa Notary Public dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda, Cambihuan, Danao City at bang sa Junk Shop. Ug sa Enero 24 gyapon, anha sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Bertusio alas 6 hantod sa alas 9 sa buntag sa San Isidro Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 11 anha sa Staff Aguinaldo, Toboso, Negros Occidental sa May Waiting Shed sa Crossing Parabugang. Enero 25 adlang Lunes anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alas 9 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbati. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbati. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer, Masbati, loyo sa munisipyo. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda sa Bilis, Katayngan, Masbati. Enero 30 adlang Sabado, anha sa residensya ni Tatay Norberto Siscar alas 6 hantod sa alas 8 sa buntag sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Enero 31 anha sa terminal sa Sagay City alas 6 hantod sa alas 8 sa buntag. Og nining atong mga schedule, inyo makuha ang atong mga instrumento sama sa lana sa olibo, sa atong healing cloth o sa atong mga blessing cloth. O kining tanan, inyo makuha uban sa donasyon. O dili ako mismo ang muanha diha mga igsoon, kundili aduna kita'y mga sinaligan. Kana tungod kay wala pa man mahibalik sa normal ang tanan, o sa ato nga mga schedule ayaw kamo kalimot sa pagdala sa inyong face mask o sa inyong face shield. Dayon ni ato madapit nga nagkinanglan pa o quarantine pass, mas maayo nga inyong dalhon ang inyong quarantine pass, labi na sa ato makaigsuunan nga mutambong unya sa ato schedule sa Cebu City aron nga kun dunay muharang makalusot ra mo. Dayon sa ato makaigsuunan nga mga tigulang, mas maayo nga magsugo lamo sa inyong mga anak o ka sa inyong apo nga mo'y muanha sa atong schedule dool sa mga dapit nga dunatay mga schedule. Huwag alam niya itong gusto mo tabang ning buluhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko, 0907-4-1-550. O kung makapadala na ka sa imong tabang alang ining buluhatuna, i-text ka na ko ang kompleto nga detalye aron nga ako gayong madawat ang imong gipadala nga tabang. Imong i-text ang imong ngalan, ang kantidad sa imong gipadala ug ang control number. Ug ayaw pagsalig nga mo text kanako ang phone shop kay ang ilang i-text kanako dili kompleto. Mao na nga ni ato nakapadala na, mas maayo nga inyong i-text kanako ang kompleto gayod nga detalye sa inyong nga pagpadala aron dili mahimong usik o sayang ang imong kahago sa pagpadala, labi na gyud ang kantidad sa imong gipadala. Ug alang sa ato makaigsoonan sa bisan diin nga dapit sa Pilipinas, pwede kamo nga maka-order sa atong lana sa olibo. Og ako kini ipadala pinagi sa LBC, sa GNT o ka sa GRS. Og sa LBC, pwede ta sa cash on pick up. O diha ra ninyo bayran sa LBC ang donasyon sa atong lana sa olibo og ang bayad sa pagpadala. Pero inyo na i-pick up sa opisina sa LBC. O kini akong pagwali sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube, i-search lang ang akong ngalan og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel nga Prince Lark. Og hantun na sab ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stu Jim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.